Human sa siyam ka tuig, matuman na gayud ang gipangandoy sa mga taga-barangay na Timawan dito sa lungsod sa Carmen nga makabaton og Level 3 Waterworks System. Matod ni Carmen Mayor Carlo Villamor, dugay nang gihuwat sa mga residente didto nga makaangkon og ilang kaugalingon nga linya sa tubig. Ug si Gobernador Juan Garcia ang nakapatuman niini. Ang Kapitolyo migahin og dulan 2 milyones pesos alang sa pagpatukod sa infrastruktura sa Level 3 water distribution. Moabot sa 251 ka mga panimalay sa sitio Palimpinon sa maong barangay ang makabenepisyo sa maong proyekto. Niadtong Miyerkules, Marso 10, gisubhan ni Gobernador Garcia ang proyekto pinaagi sa paglubong sa tubo nga maoy signal sa pagsugod sa pagtrabaho sa kontraktor sa pagbutang og mga linya sa tubig. Kuyog sa gobernador sila si Kongresista Duke Frasco, Bukal Andre Red Duterte ug ubang mga opisyal sa Kapitolyo. Ang akong tinguha sa ato mga kaigsuunang Subuanon, kinahanglan kung tubig ang pagahisgutan, dunay gripo sa matag panimalay, dunay shower nga mo agas gikan sa ibabaw, wa nay kabok-kabok. Mao na karon nga gi-level 3 gyud na. Matod sa kapitan sa maong barangay nga si Zosima Rojo, niadto pang 2012 atol sa unang mga termino ni Garcia sa pagkagobernador nga siya mihangyo ni Gobernador Garcia kalabot sa maong proyekto sa patubig. Ako kaya mong pasalamat nga bisan sa kadugay na nga maong panahon nabalik siya sa pangatungdanan natuman ra gyud ang among gipangandoy nga water system para sa sitio Palimpinon. Tungod kay ang maong sitio wala gyud tubig na nag-agas dito kundi magkuha sila diri dapig sa ubos. Kanang yung maong sitio may problema na sukad pa kaniadto. Dugay na nga suliran sa mga taga Carmen ang supply sa tubig sa ilang mga panimalay. Bisan pa man ang maong lungsod, maoy usa sa mga dakong tinubdan sa tubig nga gikonsumo sa Metro Cebu. Apan gihatagan kini og solusyon sa Kapitolyo karon. Ug gani migahin ang pangagamhanan ni Garcia og 50 milyones pesos ngadto sa lungsod alang sa katumanan sa Level 3 Waterworks System. Ang mga barangay nga makabenepisyo niini naglakip sa Cugon East, Cugon West, Poblasyon, Baring, Luyang, Dawes Sur, Dawes Norte, ug Puente. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.